Aha ka ni oy. Wa may makaon diri. Gutom na kayo. Ganyang buntag. Ni mata ko andam na ang pamahaw. Ay, wajud ko'y gana makaon. Dayon, pagkapaniod to, kabaw na ka. Ay, kapuya, akong gisuro yung tibok syudad. Apan, wajud ko'y makita nga pagkaon. Gutom na kayo ko. Ay, asa ka mangita ni. Hilom diha, lasilas lang kada. Wa na'y lami.